Sa gunso namaning patay diri sa syudad sa Sugbo, unya kasagaran sa mga biktima gingong dunay kalamigitan sa illegal nga drogas. Ang mga responsable sa pagpamusil dili sad madakpan bisag hayag nga dako, bisag daghan og tawo, wala may kukahadlok nga mupatay, way kukahadlok nga mamusil ang mga mamumuno, mga kabombo. Wala man tingali nagkuwang ang mga sakop sa kapulisan sa pagpatuman sa kahusay og kahapsay og kalinaw sa syudad sa Sugbo apan sa gunso naman ning pagpamusil. Ato makita nga doon na may mga police visibility. Doon ay mga police visibility sa matag iskina ato makita nga doon ay mga police nga magbarog badi-badi. Duha-duha gyud na naay kauban mga kabombo. Apan doon naman gihapoy mga krimen nga mahitabo. Makahimo gyapon ang mga kriminal sa mga krimen. Aside sa mga pagpanulis ni siya usab og balik ang panglabni, panglaslas og mga bag, nanaghan og balik ang mga drug addict, unya nibaha na pud ag shabu mga kabombo. Sukad binaog si Duterte sa iyag pwesto pagka presidente daw sa namalik man ni ang kalakaran sa mga drug pusher kaniadto mga kabombo. Asa ka tadapita nagkuwang sa peace and order. Asa ka dapita ang problema. Kung ano makalugar maning mga daotang elemento sa paghimo og krimen. Nagkuwang bata sa intel kay sagad sa mga kriminal, sagad sa mga manulisay, manglabnihay, kawatan, manglaslas og bag, mga drug addict man kasagaran. Nibuhat sila ana para makasostener usab sila bisyo mga kabombo. Balik ko na ko sagad sa mga nabiktima sa pagpamusil, patay, mga nalambigit po sa illegal nga drogas, wa makarimit sa shabu, wa makarimit sa halin sa shabu, bag-o nakagawas, bag-o nakalaya, unya namaligya balik og shabu, drug pusher, drug addict, matod pa moy kasagaran mga nangamatay mga kabombo. Unsa man nibalik ba patay sa war on drugs sa Marcos administration apan silent lang, di lang kayo klaro, di lang halata mga kabombo. Ay sa Gunson lang good, almost 20 ka mga shooting incidents ang sa Gunson mga kabombo. Nga sagad sa mga responsable wag badakpi. Asa man di ay ang confidential funds sa mayor, nakahatag baka kini og igong suporta ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa Cebu City Police Office kon CCPO. Nakahatag ba og igong logistic support ang Cebu City Government ngadto sa CCPO. Dili malikayan nga makapangutana ang uban kung safe pabapuy-an ang Cebu City. Tungod aning sa gunson nga pagpamusil patay mga kabombo, sa gunson nga mga krimen na hitabo sa syudad. Ang uban nga mga biktima sa pagpanulis, pagpanglabni, pagpanglaslas sa ilang bag, ilang shoulder bag, laslasan, mga tagak ang pitaka, mga cellphone ng uban pa, dili na lang magpablatter sa police station. Kay adto na lang sila mo report sa ilang problema sa Facebook. Adto na lang sila mo shout out sa ilang experience kaganiha, kagahapon, or sa nakalabang simana, sa dihang nabiktima sila sa mga kawatan, tulisan, manglabnihay ug uban pa. Sa Facebook na lang nila i-detalye ang tanan o dili na lang mapablatter sa police station tungod kay mao man lang gihapon. Kung ilang ipablatter, di man gyapon madakpan ng mga tulisan, wa man gyapoy buhaton nga follow-up operation. Koto braman diha blatter sa logbook pagkahuman, pagkatulgon lang blatter, walay follow-up operation mga kabombo. Bobentaha pamantong panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay magkinto man ang mga kriminal pero karon namalik man ang mga kanahan mga kabombo. Nisiaw na po ning krimen diri sa Dakbayan sa Sugbo. Ang ugat hinungdan aning tanan pusil patay, tungod sa mga drug addict, tulis tungod sa mga drug addict, kawatan, manlabnihay, manglaslasay og shoulder bag, mga addict lang gyapon mga kabombo. 85% sa mga kaso og mag-survey mo, doon ay kalambigitan sa illegal na drogas mga kabombo. Drug addict, nanulis, drug addict,
ng labni, drug addict, ng laslas o shoulder bag, drug addict, ng akyat bahay, drug addict, ng awat, o drug addict, ng musil, o naagi pusil patay, drug addict. Ato sa kapaluson